Ano mga kuya? Kuya dia, bago di ka mo. Kuya karon. Kuya naman kay lalaki lang ka. Kuya na. Kuya. Alagin si kuya dia. Sige mga kuya dia. Kumaw kang babae kung sinuot. Kuya pa dyan. Nak! Saman mo diri, nak! Sigsugaso ka si kuya o. Isa? Sam, balaya o. Tatag mo ni kaayo? Jisa, sa may sigig tungok mo dira, Jisa? Sige, magaginuktok diya. Wala naman kay pulos aning balaya. Tanaw, ni balay ni maperting. Ugawa? May problema. Di ba? Nay tabo sa akong. Nay tabo. Nay tabo balay nay tabo nga. Kami do sa akong best friend. Unsang klase nga hitabo? As in, ana? Nagjug mi ba nga min duha. Mao na diha, Jisa. Nya? Kisang best friend na ni mo? Best friend na ko katong bayot. Porti pa yung nuudag na. But lang ano ni patok sa ko ato niya, oy. Nakainom siguro ka. Hubog-guro kayo ka. Kamil duha hubog jud. Mao na resulta pag inom pa. Te, nagmahay jud ko te, nga nay natabo na mo te. Suod kay mi pagka amiga, te. 7 years gami pating suora te, pero karon na nay nahitabo na mo. Hindi ko kadawat te, kaluod ba te, Nagluod-luod pa, nagmahay-mahay pa. Murag wala mi eh. Wa sad te, di sad ako feel. Pag mata na ako 1A, ubo na mi tanan no. Asa ko kay ba nga nagtuyi di mi. Ano resulta kay sige mag-inom. Sige lagag hubog-hubog ka, wag ka kalimpya ni balay nimo. Ano nga, sige magugulahuna. Ano nabukat ko to ba te ba? Nagulahuna ako, ano na ingato pa. May pwede pa ibalik. Basta te, Mura ka gwa lami eh. Ilamian gihapon ka. Kasagog gilamian te, kaluod o rin, gilamian na noon. Paluod-luod Ba, pa. ako hubog te, sa di sa kumapatol ato te, Noon sa best friend na dyan, mitaman ato niya. Oy, dili porke hubog ka. Kay nakalimuta ka. Nakalimot lagi ko te, wagi ko kabalo te, pag mata na ako, hubo na mi tanan te, naghabol na mi. Grabe na din ang pagkahubuga din siguro ni mo Jisa. Hubog te, te, upat gumi ka, kabuok te, nagtagay mi, duha ka kiss nga red horse te, makahubog jud te. O pa dyan, italong tog te. Paghubog pa dito. Paghubog pa. Paghubog purol. Samo kay kater koy. Kay kada. Uy, Jisa. Tinuot na nadunggan ako nga. Nay, tabo ninyo ni Kadaklan? Ha? Saryo, paminog o saryo? Ug unsay nadunggan ninyo saryo, tinuod na. Alo! Naliwata, luura naman dyan yung patong kagbayot. Wala, wala sa kay bawgod na. Nay nahitabo na mo ba? Ano nga may naibaw nga? Kamu gundo nga. Wala sa dili hubog sa ato sa kita na ba na nagtagay. Oo. Mao gani. Nanguli man mi ato kadto kay lang imang natug. Nya nay nahitabo sa ninyo. Wala oy. Yan dito mga nato na babaan sa ninyo. Wala oy, wa may naitabo na mo. Pagtuog, may pang isiboy ko kay makuha-kuha kong imo. Sana all. Hard to get ni det. Imo pareha nimo nga. Sus, isiger nakuha sa bayot. Wala ko kay baw saryo. Kay pagmata na ako na. Puro na may gahubo. Sus! Wala sa gugo. Mao na. Uy, saryo, uy. Matoy binardihan ni mong tadaklan. Oh. Ano diha? Kadidi pa ka gusto matug ko diha kay si tadaklan na mong gusto mo bira nimo. Ay, sen pagtuo nga bayot ka may mahitabo na mo. Ang bayot na gyapon nay teno. Nino, gusto niya ipabarangay pa dyan ko niya sa. Ha? Oo, pabarangay ko niya. Mua pa dyan balay, gamit. Ya, siya pahiras kayo pabarangay. Luod ko nung kaayaw ko. Ikuha ko na na ko iyang pagkababae. Kuyawa. Mao na. Hubog-hubog pa more. Hubog-hubog pa more. Imuha na ng problema. Awan na dire. Ulit na ko ay ikaw na magkukuning nakibalita bag tinuod bag niya. Tinuod man Dagan kayo nakahibaw? Okay na nabi man si Daklan.
Tara na ko, Jisa, oy. Ha? Okay ra na, Jisa. Ang problema na solusyon tanan, okay? Anay. Pangalaan sa tikoy. Nabuhat pa to na ako. Uy. Uya, sang Jisa, oy. Wala ra bigay kauban sa balay. Amiga ra ba may kay pati namong inom atong pag birthday niya. Ako lang tong balikon, oy. Ako tong i-comfort ba. Luoy sa tas tong amiga. Problemado kayo nya ato rang biyaan. Ako tong balikon kay comfort na ko. Sana all. Kuya, makakuya. Kuya dia, bagong di ka mo. Kuya karon. Kuya, maka kay lalaki man ka. Kuya. No. Kuya. Alagin si kuya dia. Sige mga kuya dia. Bukang babae kung sino, kuya pa dyan. Nak. Unsa man mo diri nak? Sigsuga-suga si kuya, oh. Tadaklan? Sibat. Maunsa man ka tadaklan? Sibat yan, siguro yung sanaw. Sus, pati aglaw. Tadaklan! Tubag ako tadaklan, naunsa man ka? Ano man? Unsa ka uy? Pagsulti be, kapuya ni mo oy. Unsa ka? Unsa may problema nimo? Andam ko maminaw. Pagi kuha ako pagkababae pa. Kinsa? Kinsa? Diin man na naitabo. Pagi pahubog ko pa. Gihubog ka? Pagkaman? Wala na akong kabalo. Musinitabo na ako pa. Imo palang gisunod ang akong paghimangno nimo. Di ka mayon ana. Di pag-ingna, di ka ayaw sig pagsigi o ginuminom, di ba? Pagkadaog na sa imong lawas. Sana all. Yan, naunsa na karon si kagsuko-suka. Naunsa na ka na obirang ka, obirang? Ikaw na kong gilaki-laki, tadaklan di, bro, mag... Kung ganahan yun, klase nga. Sus! Ilang po na, be? Eh, si Papa! Saan? Saan problema ni mo? Muro, di ko giyabag tadaklan, oy. Asa man di mo nag-inom? Sa ako ang best friend pa. Kaysa man? Sa Jisa. Na! Ato na! Sa kuya, sige kilak di ay! Di na masulba di mong problema. Ato kay gusto dyo kong maminaw sa iyang istorya. O giunsa kaniya. Kuha niya ako mga virgin. Tara. Sakto na Jisa, oy. Sa man na Jisa nga kanang nahitabo na magina, wala ni mo tuyo ah. Oto mahimo na kay bisig ako sa compart siguro nga na, aw inog ako pa nahitabuan na. May gani naabot ka. Kaya Ano? wala pa, wala na ako dili sa kalibutan. Mao gani, mao na akong nanaan nga gibalik tika. Kay ikaw ra ba usa diri nya way mo comfort nimo. Ano giari tika gi-comfort tika ay pag nauna nga nang mabati kinaa ra na solusyon. Oh, unsa man gani may tabo? Ingna lang jud ko unsa man gani matabo, magbunga man gani ang inyong mga na ang kanang inyong bungat, wate mahimo na. Wate mahimo na kay Ikaw! Agoy! Kaya pa! Agoy! Tayo! Ay, kupungi! Ay, kupungi! Agoy nga no gamay, kaya maggamay.
Mana maupa. Sana ko ni mo bay. Ano man manggod ya? Ya ka nagpabinasa ko ya. Bukod ba may puro niya? Wala mo ko kay bawo ko ya. Ako na mo ya. Pagbata na mo ya kay ikuan na ya. Ubon na kita niya. Ya pasaluan ta ko ya. Subagay ya, babae ko ya. Ay, ikaw di. Babae ko ya, ako subagay. Nak! Nak! Mori para si nak. Mori. Mori mo inom. Iya, salamat. Mori. Ya. Nagsuka-suka sa tiyan nak. Nagsuka-suka ganay. Naglain akong lawas. Yes, buntis! Salamat! Wala sila kong gipagmanday mo na! Lalaki ka! Nya sagod ba niya ako kano imo mo kung ibunog na di man ako. Sa man ni Jisay igor ako na comfort di mo na bunog ang uli ko ay. Ato ko to sa hardware ko dong kay ayaw ko mi. Ikaw may kauban sa kong anak dong. Ya, adban naguhatan niyo be. Pagdiyapir, gatas, ug almutan ka sa balay ninyo. Ato ka sa mga muli kay bala na. Salamat ito. Pabutid kayo na buti na sa kunak. Ay, salamat. Adban sa kunan, diyapir, tanang gamit sa magbata. Akong yatag mo dan. Ano di magkamali pa yun? Pa ako may buntis pa. Kay buntis?